babayi, ania ang imong anak, anak, ania imong inahan. Katoliko na to, na labi ma'am, ngano gitawag ninyo ang Mama Mary, mama, nga gitawag magbabayi. Diya sa Biblia, duha lang kahigayon, nga ang atong Ginoo mitawag og babayi ni Santa Maria. Una, Juan Kapitulo 2, versikulo 4, babayi, wala pa moabot ang akong panahon. Ikaduha, dito sa tiilan sa cross, babayi, ania ang imong anak, anak, ania imong inahan. Kung literal ang pagsabot, nga gitawag siya babayi, therefore wala siya tahura, may magmingon ang atong Ginoo, babayi, ania ang imong anak, anak, ania imong babayi. Kangilad na ano na, ha? Diba? Oo. Di man, babayi, ania imong anak, anak niya imong inahan. Nganong gitawag siya makaduhang higayon babayi, tungod kay si Santa Maria, ang nagdala sa titulo nga katumanan sa panagna sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Unsa gingon? Ibutang ko ang panag-away, tali sa kaliwat sa babayi, o sa kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa kaliwat sa babayi, o ang kaliwat sa babayi magadugmok sa ulo sa kaliwat sa bitin. Kinsa man ang babayana? Walay lain si Santa Maria, dili na si Eva, kay si Eva napuka naman sa pagpakasala. Busa ang Eva sa Old Testament, sa New Testament, sa Latin na himong Ave. Ang gilitok sa anghel, Ave Maria, gracia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tue, Jesu Christi. At that is very biblical. Pulong na sa anghel o pulong ni Santa Elizabeth. So pa mo kabantay sa Genesis 3:15, ibutang ko ang panag-away, tali sa kaliwat sa babayi o sa kaliwat sa bitin. Nganong ang yawa gitawag magbitin? Nganong bitin man? Because snakes are silent but deadly. Pero wa mo kabantay? Og ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa kaliwat sa babae. Nganong sa tikod man? Tungod kay kung siya mo atake, dili siya mo atubang. Kanunay siyang mulipot. Kanunay siyang magtago. Nganong kanunay man siyang magtago? Aron kundi nimo madiskubrihan nga ang nahiaguman nimong kadimalasan, ang nahiuguman nimong mga sakit, atake sa yawa, Diyos ang imong pasanginlan, Ginoo. Nganong giingon ani man kuno mo? So kanunay siyang magtago. Muna na ang swerte ng uban nga nagkisi-kisi, nagposes, nga naman wa katago ang yawa sa iyang lawas. Pero ang uban, daghang walking poses, wa magkisi-kisi, kay nagtago-tago pa ang yawa sa lawas.